Matod pa sa balang kasulatan, ang kasing-kasing sa tao malimbungon labaw pa sa tanang mga butang. Ilabihan kini kadautan ug kinsa man ang makasusi niini. Ang mga psychologists makahimo silang pag-psycho sa hunahuna sa tao pero dili 100% na accurate or effective ug kanang insakto ang ilang pag-psycho. Tungod kay naay mga psychologists dawin sila mo psycho dili 100% na perfect. Ang Ginoo maoy tinuod nga nasayod nga ang kasing-kasing sa tao malimbungon kini labaw pa sa tanang mga butang ug hilabihan kini kadautan ug kinsa man ang makasusi niini. Maunay pangutana diha mga igsoon sa Ginoo, only ang Ginoo nakabalo siya mga igsoon ug unsay naa sa sulod sa imong kasing-kasing tungod kay naa niya ang spirit of discernment nga nakadiscern siya ug unsa ka kinsa ka ug unsay imong present situation karon ug unsay tinuod nga kalidad sa imong kinabuhi diha sa Ginoo. Dili nato malimbungan, dili nato mabakakan ang Ginoo. He is the all-knowing God. God bless.